Daygontang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higpit. Daygontang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ubulang adlaw, tugan ng gitara, ipalanong ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugan ng gitara, ipalanong ng trompeta, salamat Ginoo sa imo kayo. Ining pagsulod nato sa ikakauhaan og 8 o 28th Sunday in the ordinary time of the year, og sa padayon nato nga paghatag og mga intensyon kuyog sa atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan, tungod kay ang atoang intercessory prayers karon or prayers of the faithful naglangkob man usab og penitential spirit. Atoang sa ulogon ang santos nga misa diha sa atong pag-ingon karon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Munasab kanimo. Himaya sa Dios didto sa kahitasan. Ugaday sa iyang mga tao, inisayuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagaling ko sa tuo sa Amahan, nawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang dono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himuha ang among mga kinabuhi nga magbarog diya sa imong gugma. Ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Ini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak,
Kabuyo gariban kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Miadto si Naaman sa suba sa Hordan, ug mitunlob siyag makapito, sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios. Ug nahiuli ang iyang pamanit, sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban, mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawas sa Dios sa Israel. Busa dawata kininggasa ko kanimo. Apan mitubag si Eliseo, ingon nga buhi ang Ginoo nga iyang gialagaran, dili gayud ako mudawat bisan unsa. Namugos si Naanam kang Eliseo nga dawaton niya ang gasa. Apan midubili si Eliseo. Unya si Naaman miingon, kung dili mahimo, naghangyo ako kanimo nga hatagan mo ako gyuta nga madala sa duha ka mula, kay sukad karon dili na ako muhalad ug halad nga sunugon ni muhalad ug ang mga mananap ngadto sa laing mga Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpadayan sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga agahon. Ang Ginoo nagpadayan sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga agahon. Awiti ang Ginoo og bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buwan. Ang iyang tuong kamot, ang iyang balaang butong, nakakamot alang kaniya. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga agahon. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinut anon, alang sa balang ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga agahon. Ang tanang kautlanan sa yuta,
nakakita sa kaluwasan, naghihimo sa atong Ginoo. Awiti nga malipayon ng Ginoo, kamong tanang kayutan. Singgit kamo sa pag-awit, awit ang pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas na agahon. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Hesukristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David, sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako ug gigapos gani ug kadina sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios. Aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus. Inubanan sa himayang dayon, matuod gayud ang giingon. Kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili matinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Paglihang among mga kasing-kasing o Ginoo, aron pagpamati sa pulong mo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab ko niyo. Inutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imiyaw ni ikaw o Ginoo. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o sa Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaloy iintawon kami. Nakakita kanila si Jesus og miingon, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila, sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tawo, Samarianhon. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Nganuman nga kining dumuduong, maura may mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon kaniya si Jesus, hindog ug lakaw ang imong pagtuo, maoy nakaayo kanimo. Ang Ebanghelyo
sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ay gabi ka natong tanan. Baliko na ako akong gisulti ganina pagsugod sa misa nga wala tay penitential rite kay ang ato ang prayers of the faithful karon usa ka penitential prayer usab. Muna nga ana man na sa santos nga misa para dili magbalik-balik ang mga parte sa misa. At least naatay mahibal-an o naatay masagop diha sa atong pagsaulog sa santos nga misa. Sa laing bahin o diha sa atong pagpamalandong karon, usa sa mga nagdugtong nga mensahe sa atong pagbasa, ilabi na ang unang pagbasa og ang Ebanghelyo, mao ang pagkaayo sa mga sanlahon. Diha sa balaang kasulatan ug sa kultura sa karaang panahon, ilabi na dito sa Palestina, ang mga sanlahon o lepers dili makasulod sa usa ka katilingban. Dili sila makahugoy-hugoy, dili sila makakuyog sa kadaghanan sa mga tao. Naalamang sila sa kadaplinan, no? In the peripheries. Muna nga, si Naaman sa unang pagbasa, unang ihimplo sa giayo nga sanlahon. Ug unsay mensahe niini? Reintegration. Mausab ka na ang nahitabo sa atong Ebanghelyo karon. Apan, ang mas maanindot nga mensahe nga magpabilin o ngumulutaw gayod mao ang pagkamapasalamaton. Di man ta moingon nga di man ko sanlahon, di man ko rejected, pero sa daghan nato nga mga panginahanglan sa atong kinabuhi, sa daghan nato nga mga pag-ampo, usahay dili ganita makabantay nga gidungog na di ay sa Ginoo ang atong pag-ampo. Ilabi na gayod katong mga klaro kaayo nga nadungog ang mga pag-ampo, dili unta kita magpanuko sa pagpasalamat. Now, di gyud na malalis ang pagkamapasalamaton, maugyoy kinadak-an nga mensahe karon sa ato ang kasaulugan ining ika-28 nga Domingo sa tuig. Ug kining pagkamapasalamaton, dili ikalimod tungod kay matag panahon nga motambong ta og mosaulog sa santos nga misa, nga mao ang Eucharistia, ang buot pasabot ana pagpasalamat. Bisan pa man kung daghan pa nga mga ato ang mga intensyon nga wa pa nadungog, pasalamatan gihapon nato ang Ginoo kay naatay kahigayunan sa pagpangayo kaniya. Karon, gamay lang kaayo nga footnote, kay kadaghanan sa mga musulti o mo-interpret o muhatag og homily niining maong Ebanghelyo karon, ilahang mahayan o ilahang himuon nila nga rason nga ayaw tog sundan ninyong siyam nga wala magpasalamat. Kay ngano man, buot natong tan-awon diha gayud sa tinuod gayud nga paglantaw sa maong istorya. Kay ingna ngano, ang ato ang Ebanghelyo karon gawas ni adtong usa nga mibalik aron magpasalamat, open-ended. Ug buot ipasabot anang open-ended, alang di ay kanato ang maong hagit. Pero ayaw ninyo mahayi o ayaw ninyo og dauta ang siyam nga wala mo balik. Og buot ko nga ipasabot nganong wala sila mo balik. Tinuod na si Jesus ng utana, dili ba napulo man ang naayo? Asa man di ay ang siyam? Kana anha ta diha mo tubag. Unsaon man nato pagtubag? Asa man di ay ang siyam? Una sa tanan, ang geographical setting mao kini. Samaria dinhi, padulong siya sa Jerusalem. So padulong siya sa Jerusalem, asa man padulong ang mga napulo ka buok nga iyang giayo sa Jerusalem. Kaya adto man sila mutanaw sa pari. Unya, usa kanila Samarianhon. Ang mga Samarianhon dili pwedeng mosulod og Jerusalem. Kay Samaria man, asa man ang Samaria? Sa pikas nga direksyon. Muto nga siya mo ining balik. Siya ra usa. Ang pangutana, asa man ang siyam? Usa may atong tubag, parihas mog direksyon, Lord. Tuwa mo padulong sa Jerusalem. Dito sila mo balik nimo kay imo gud silang giingnan nga mutan og pari didto. Wa ta kabalo kung pag-abot ni Jesus sa Jerusalem, nagpasalamat to sila sa Ginoo.
Muna nga usa kini sa mga sayop sa mga muhatag og pagpasabot niini kay mahayan gyudayon ng siyam ka buok. Ay sundan ninyo tong siyam ha kay dili mapasalamaton. Wa pagani mahuman ang istorya. Si Jesus padulong sa Jerusalem. Ang Jerusalem padulong didto. Ang usa nga naayo sa Marianhon, asa man ang Samaria, padulong diri. Muto nga usa rin balik. Ang siyam, padulong ngadto sa Jerusalem. So, buti pasabot, ang open-ended nga istorya, anhin na nato sa atong ginabuhi. Nga magpamasalamaton, gyud kita kanunay, o sa tanang higayon, bisan pa man og wala pa nadungog ang atong pag-ampo kay on the process pa. Ang Ginoo kabaluman mo tubag sa atong mga panginahanglan, og labaw sa tanan, dili kita makadikta sa Ginoo. Dili kita makadikta sa Dios. Kay ngano ang atong kanunay nga pag-ampo, ang imong pagbuot, dili ang amo, maoy matuman. Karon, asa man ang siyam? Padulong sa Jerusalem. Okay? So ayaw ninyog mahayi, ayaw ninyog ko ana ang siyam ha? Kay kanang siyam ra ba? Kita. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Di ka naog sa ikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siyang may lawas. Ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo manghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabag-uhan. O Ginoong Diyos, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw ni ining walug sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, nagpaubos og nahugno sa magnahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok. Nagatuaw nga makalingkawas. Ang tanan, gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa atabay, uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumbisal kami, O Ginoo. Sama sa giampo ni Propeta Baruch, nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami, wala kami magpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit pinaagi sa among pakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan.
Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo ug tipatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa anesthesia diha sa pagkahilom ug maginsayon. Pasaylua kami og Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kitang tanan, kaluy kami o Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertion nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Di mao-mao nga mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanghong dinastiya nga daw bagong nagari-hari nga mga agalon. Hinungdan ngang among katawhan, nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrihon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kitang tanan, kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug motalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako, gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, ug gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an ug paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kung dili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, ug gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Kitang tanan, umari ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkakatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod, ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan, ug kapaunguron. Kitang tanan, Ginoo, kaluy kami, Kristo luwasa kami, Espiritu bag-uha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron kining ako og inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoon sa kapiso gikan sa imong mga kamot, alang sugday bagmay siyang ngalan, alang usab sa tong gabuslanan ug sa tibugyan santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang among mga pag-ampo gasa nga among gihala diha sa pagtuog paghigugma, ug himua nga kining Eucharistia, pagdala ka namo nganha sa imong himaya. Kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw
usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga dosa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay og magagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niyang pagamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpakasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diya sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niyang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi siyang pagkaya balik kanimo diya sa himaya, giablihan niya lang kanamo ang mga nghaan sa langit. Ug busawban sa mga anghel sa kalangitan, nagadaig kami kanimo sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diya sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pagdaig. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigo ng nagaanhin sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos kayo di kao Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Gahawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dahawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo, buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw, imo kaming giluwas, ikaw ang manunubo sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Sa sugo sa atong manunubos ug inumol diha sa balaang pagtulunan, pangahas kita sa pag-ingon. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik sa among manunubos, si Jesus ang Kristo. Kay mo man ang gingharian, ang kahumogang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Nasab ko nimo. Pakita natong timaan sa tong panag-inig sa unay. Shalom, peace, how kadayon. Kordero sa Diyos, na nagawag tang sa sala, sa kalibutan kaluhoy, kaluhoy kami.
Kordero sa Dios, nga nagawad tang sa sala, sa kalibutan kaluhoy kami. Kordero sa Dios, nga nagawad tang sa sala, sa kalibutan hatagi kami sa kahalinaw. Ania ang kordero sa Dios. Ania siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan katong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, dili ko dako angay nga ng makalawat kanimo. Panipamulong lamang pamayo ako. Magampo kita. O amahan nga gamhanan, ang lawas ug dugo sa imong anak maghimunta kanamo nga ug makambit kami diha sa iyang Dios nung kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab ko nimo. Manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.